Si Papa Benedicto XVI mideklara sa tuig 2012 nga tuig sa pagtuo. Ang paglusad sa tuig sa pagtuo gipahitukma sa ika-50 ka tuig nga kasumaran sa nabantog nga konsilyo sa bagong panahon, ang ikadawang konsilyo Vatikano. Ang maong tuig mitimaan usab sa ika-20 ka tuig nga kasumaran sa pagpublikar sa Katesismo sa Simbahang Katoliko nga gipromulgar ni Papa Juan Paulo II. Sa tuig sa pagtuo dunay duha ka butang nga giawhag ang sato papa aron pagpalambo sa pagtuo sa tibuok simbahan. Una ang pagtuon sa mga dokumento sa ikadawang Konsilyo Vatikano o ikaduha ang pagtuon sa Katesismo sa Simbahang Katoliko. Ubos nining awhag sa atong simbahan nga atong gihimo kining atong programa sa YouTube nga naguluhan og Of the Faith. Dinhi atong isgutan ang mga butang nga may labot sa pagtuong Katoliko. Sanglitag naman ang programa sa YouTube nga nagsaysa sa pagtuong Katoliko diha sa pinulungan nga English. Kining mong programa atong ipagayon sa pinulungan nga Binisaya. Busa kini alang at sa atong kaigsuunan nga Bisaya, dili lamang kanato nga nias kay Bisaya ug Mindanao, kundi dili lakip usab sa mga Bisaya nga naa sa lain-laing dapit sa kalibutan. Atong gihimo kining mong programa uban ang panginaot nga kini makatampo ngadto sa pagpalambo sa pagtuo sa daghang mga Katoliko ug sa pagdani usab niadtong wala pa masayon mahitungod kang Kristo sa iyang simbahan ngadto sa kahiusa sa pagtuo nga mo'y giampo ni Kristo alang sa iyang katawan. Kini nga programa o sa programa sa Katolikong Catechesis o Apologetics. Mga igsoon, welcome din ang atong programa Of the Faith kung kalabot sa pagtuo. Ini mga programa atong iskutan ang mga butang kalabot sa atong pagtuong Katoliko. Ang atong tema nga iskutan karon mao ang katakos sa tao alang sa Dios. O atong ipasubay kini siya sa nalatid sa atong Catechism of the Catholic Church kung Katesismo sa Simbahang Katoliko nga giluwatan pinaagi sa otoridad ni Papa Juan Paulo II. Ubos ni mong kapitulo nga naguluhan og ang katakos sa tao alang sa Dios, mangunang bahin nagisgot mitungod sa pangandoy alang sa Dios. Mabasa kini nato dinha sa paragraph 27 nga ang Iglesia Katolika nagtudlo. Huwag akong kutluon kining musunod. Ang pangandoy alang sa Dios na suwate sa kasing-kasing sa tagtao, tungod kay ang tao gibuhat sa Dios ug alang sa Dios, ug ang Dios kanunay nga nagdani sa tao ngadto kaniya. Diha lamang sa Dios nga ang tao makakita sa kamatuoran ug kalipay nga walay hunong niyang gipangita. Ang dignidad sa tao nagsuka diha sa kamatuoran nga unas tanan siya gitawag sa pakigiusa sa Dios. Kini nga pagdapit sa paghimamat sa Dios gihatag ngadto sa tao sa unang gutlo sa iyang pagtungha. Tungod kay kung ang tao mitungha man, kini gumikan kay ang Dios mibuhat kaniya pinaagi sa gugma ug diha sa gugma padayon nga mipalungtad kaniya. Siya dili mabuhi sumala sa kamatuoran, gawas kung gawas na niyang ilhon ang maong gugma ug mutugyan sa iyang kagulingon sa iyang magbubuhat. Niini nga panudlo sa simbahan iyang ipahayag ang fundamento nga tumong sa atong kinabuhi o kini maong pagkakaplag sa Dios. Ang matuod nga kalipay ug kabulahanan sa tawo iyang mabatunan diha sa iyang pag-ila o pagkihiusa ngadto sa Dios. Ang pangandoy sa tawo alang sa Dios usa ka butang nga gitisok sa Dios diha sa kinaiya sa tawo ug tungod niini ang tawo kinaiyanhon gayud nga mangita sa Dios. Ang mga tanong ug ang mga mananap sa makita nga kabuhatan gihimo sa Dios alang sa kapuslanan sa ubang mga binuhat ug lakip sa tao. Apan ang tao lamang ang gibuhat sa Dios alang sa iyang kaugalingon. Kini gumikan sa kamatuoran nga ang tao maong bugtong binuhat sa makita ang kabuhatan nga nagkupot sa katakos duwasnon nga pagpangita sa Dios ug sa pakighiusa uban kaniya. Sa gayon nga ang tao makakaplag sa Dios ug mahiusa uban kaniya, iyang mabatunan ang tuyo sa iyang tibuok nga pagkamao. Sa laing bayan ang iyang kapakya sa pagpakita sa Dios o pakiusa uban kaniya, mo'y labing dakong kadautan nga mahimo nga dangatan sa tao. Niini nga panudlo simbahan iya usab nga gipahayag ang hinungdan sa pagkanaa sa tao. Ang tao anaa tungod gibuhat sa Dios diha sa gugma. Busang pagkanaa sa tao nagikan gayud sa kinuyukan nga kinaiya sa Dios nga mao ang gugma. Tungod kay ang Dios gugma man, buot niyang ipaambit ang kabulahanan ngadto sa mga binuhat nga iyang gihatagan sa katakos sa pag-ambit sa iyang kalipay. Tungod kay ang tao gibuhat man sa Dios tungod sa gugma, mao ang tao gitawag usab sa paghigugma. Paghigugma sa Dios labaw sa tanan
o paghigugma sa isig katao tungod sa iyang paghigugma sa Dios. Apan dili kita maghigugma sa kapag kamao nga wala nato mahibaluay. Usa kinahanglan nga rekwisito sa among paghigugma maong paghibalo nato sa Dios diha sa iyang pagpadayag kanato sa iyang kaugalingon, pinaagis kahimanan sa tibuok makita nga kinaiyahan ug usab sa talagsaon nga paagi diha sa Dios nung revelasyon. Sa sunod nga parafo, giingon usab sa Santa Iglesia o ako usab kining kutloon sa paragraph 28. Nagkanayon, sa daghang paagi latas sa kasaysayan hangtod karon, ang katawhan ipakitag timaan sa ilang pag-ila o sa ilang pagpangita sa Dios diha sa ilang mga relihiyosong pagtuo o pamatasan. Diha sa ilang mga pag-ampo, paghalad, ritual, pamalandong ug uban pa. Kini nga mga bayhon sa relihiyosong pagpahayag, bisan pa sa ilang kasipanan, makailapon kayo nga ang tao matawag gayud nga makid-Dios nun. Gikan sa katawo gibuhat niya ang tanang bulok sa katawhan o gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Daat na niyang gilatid ang mga panahon o ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puyan. Aron mangita sila kaniya, pamasin nga sila iyang hikaplagan o ilang hikaplagan. Apan ang tinuod mao ang Dios dili layo kanato, kay diha kaniya kita may kinabuhi o naglihok o nahimong mao kita. Gikutlog gikan sa Buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 17, versikulo 26 ngadto sa 28. Nini mong panudlo sa simbahan iyang ipahayag nga ang pangandoy sa tao alang sa Dios, nga gitisok sa Dios diha sa kinaiya sa tao, nahimong dayag diha sa makita sa gawas nga lihok sa tao. Mahimo diha sa tinagsa o isip usa ka katilingban sa katawhan. Kinaiya gayud sa tao ang pagka makid-Dios nun. Bisan pa sa pagkahulog sa tao ngadto sa kahimtang sa sala, apan wala gihapon kini makapapas sa unsay kabahin sa tawhanon kinaiya nga maong pagpangita o katagbawan sa pangandoy nga naa kanunay sa iyang kasing-kasing. Ang nagkalanlain o diha sa daghang paagi nagkasumpikiay nga mga tinuhaanong pagtuo o mga tinuhaanong pagbansay, dili kini siya argumento batok sa realidad sa pangandoy nga gitisok sa Dios diha sa kinaiya sa tao tungod kay kini nagpunting man sa fundamento nga kamatuoran nga sila mga pamaagi sa pagpahayag sa tao sa iyang pagtuo ngadto sa pwersa o sa kapagkamao nga labaw kay kaniya diin ngadto niini iyang gitahan ang iyang kagulingong kaugmaon o sa mga panghinaot sa pagbaton sa kabuluhanan. Dunay pipila nga nakupot sa sayop nga pagtuo nga ang tinuanong pagtuo mitungha tungod sa kakulang sa tao sa pagsabot sa mga butang nga nanghitabo sa iyang palibot o nga ang pag-ugmad sa siyensya mupapas diya sa tao sa tanang ilhanan sa pagtuog pagpangita sa Dios. Matuod nga ang paglambo sa siyensya mihatag sa mas makatarunganon nga mga rason sa mga panghitabo diha sa kinaiyahan nga kaniadto gipahid sa tawo ngadto sa mga Dios. Tungod niini ang siyensya sa kinabag-an ipalingkawas sa tawo gikan sa mga sayop nga pagtuo o gitawag na tog patuo-tuo. Apan ang siyensya wala gyud makapapas pangandoy sa tawo alang sa matuod ni Dios. Ang daghang kayahay o kalipay nga gihatod sa siyensya wala gihapon makahatag sa tao sa katagbawan nga iyang gipangita. Gani sa daghang paagi, ang mga butang nga gihatod sa siyensya nakapahimong manhinuon nga mas hawang sa suludnon nga kinabuhi sa tao. Busa dayag kaayo nga sa atong panahon karon ang pagpangita o pangandoy sa tao alang sa Dios nagpadayon. Dason atong basahon ang sud nga parafo diha sa paragraph 29. Nga nagkanayon na ang Catechism of the Catholic Church o Katekismo sa Simbahang Katoliko. Apan kining suod o hinungdanong bugko sa tao ngadto sa Dios mahimong malimtan, mataligaman o dayag nga isalikwa sa tao. Kining mong pamahayag ikutlo usab gikan sa dokumento sa Ikaduhang Konsilyo Vaticano ang Gaudium et Spes, paragraph 19, unya number 1. Kini nga mga kinaiya dunay lain-laing hinungdan. Pag-alsa batok sa kadautan dinhi sa kalibutan, pagkawalay kahibalo o pagpakabana, ang mga kabalaka o ang mga bahandi nining kalibutana, ang iskandalo sa dili maayong panigingnan gikan sa mga magtutuo, mga filosofiya nga batok sa reliyon, o sa katapusan na nagkinaiya sa makasasaa nga tao, nga mopahimo niya sa pagtago gikan sa Dios tungod sa kahadlok ug mukagyo gikan sa iyang pagtawag. Ang mga citations gikutlo gikan sa
dokumento gihapon ng Gaudium et Spes, paragraph 19 ngadto sa paragraph 21, ug diha sa balaang kasulatan sa San Mateo kapitulo 13 bersikulo 22, sa Henesis kapitulo 3 bersikulo 8 ngadto sa 10, ug sa Hunas kapitulo 1 bersikulo 3. Ngini nga panulo sa simbahan iyang gipahayag nga unsay gitisok sa Dios diha sa kinaiya sa tao, mahimo nga mahanap diha sa pananaw o pagtagad sa tao. Kini nga panghitabo gumikan sa lain-laing hinungdan nga gisgutan ni imong paroko 29 sa Katesismo sa Simbahan Katoliko. Ang unang hinungdan nganong ang maong kinaiyanhon nga pagpangandoy sa tao alang sa Dios mahanap o usahay mawa maong pag-alsa batok sa kadautan dinhis kalibutan. Dili kalimot nga kitang tao nakailaw na kasinati sa kadautan diha sa atong palibot ug sulod kanato. Alang sa uban ang pagkanaa sa dautan dili mapahuyuyon sa pagkanaa sa Dios nga makagagahom ug labing maayo. Matud pa nga kung dunay Dios nga makagagahom apan wala niya wagtangang dautan, busa dili siya labing maayo. O dili ba kaha nga dunay Dios nga labing maayo apan wala siya makahimo pagwagtang sa dautan, busa dili siya makagagahom. Ingon ang pagkanaa sa dautan musumpaki sa usa sa mga kahimpitan sa Dios sa iyang pagkamagagahom o dili ba kaha sa iyang pagkalabing maayo o busa sa pagkadunay Dios. Ang pagkanaay dautan taliwa sa kamatuuran nga ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo usa sa labing lawom nga misteryo sa atong kinabuhi o ang tibuok nga Kristohanong pagpadayag nag-iwag niini nga misteryo. Ikaduhang hinungdan nganong mapapas o mahanaw o mahanap ang pangindahay sa tao ngadto sa Dios mao ang pagkawalay kahibalo o pagpakabana. Diha sa Oseas kapitulo 6 bersikulo 6, ang Dios pinaagi sa iyang propeta miingon nga akong katawhan gilaglag tungod sa kakulang sa kibaw. Diha sa bagong tugon ang atong Ginoong Kristo nag-awhag sa iyang mga tinunan, paghibalo kamo sa kamatuuran, kay ang kamatuuran maghatag kaninyong kagawasan. San Juan kapitulo 8 bersikulo 32. Usa kini kasubo nga panghitabo nga atong maobserbahan sa atong palibot. Nga daghan ang makinadmanon sa siyensya, sa kalibutanong mga butang, apan wala sila magkupot bisan sa labing fundamento ng mga prinsipyo sa filosofiya o sa likod nga pundasyon sa teolohiya. Kini ang usa sa mga nagunang hinungdan nga daghan ang nawad-an sa ilang pagtuo. Ikatulo nga hinungdan mao ang mga kabalaka o ang mga bahandi niining kalibutan. Daghang mga taong naghinubra ang pagtagad o pagpanagana alang sa panginahanglanon sa ilang inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi o dili ba ka naghinubra sa ilang pagtigom sa mga bahandi ng kalibutanon nga wala na sila panahon alang sa mga butang nga makapalambo sa ilang kahibaw sa mga butang espirituhanon, sa mga butang kalabot sa pagtuo o sa nahasulod sa Dios nung pagpadayag. Kini sila gipakasama ni Jesus sa mga liso nga nahuog ngadto sa mga sampilin. San Mateo kapitulo 13 bersikulo 22. Nga kini sila wala makagamot ang ilang pagtuo. Busa nga itong Ginoong Kristo nag-awhag sa imong tinunan diha sa San Mateo kapitulo 6:33. Apan may unahan ninyo pagpangita ang gingharian o ang pagkamatarong gikan sa Dios. O unya kining tanan nga mga butang igadugang ra kaninyo. Ikaupat nga hinungdan nga gisgutan sa maong paragraph 29 sa Catechism of the Catholic Church. Mao ang iskandalo sa dili maayong panag-ingnan gikan sa mga magtotoo. Daghan usab sa mga dili magtotoo ang wala madani ngadto sa pagtuo. Tungod kay ilang nakita nga ang mga magtotoo wala magkinabuhi subay sa ilang pagtuo. O mas labing ilad nga ang paagi sa ilang pagkinabuhi mas bati pa kaysa mga walay pagtuo. Doon na sa pipila nga huyang sa pagtuo nga nawadah ni noon ini tungod sa daotang panag-ingnan nga ilang nakita sa ilang gihangad ng mga angayan ng modelo unta sa pagka-Kristiyano. Kini nga hinungdan nagpahinumdum kanato sa atong responsibilidad ngadto sa uban nga dili kita mahimong kapandulan alang kanila. Si Jesus diha sa San Lucas kapitulo 17 bersikulo 1 nagpahimangno sa gibugaton sa silot alang ngadtong hinungdan sa pagpakasala sa uban. Ug ikalima nga hinungdan nga lista sa Catechism of the Catholic Church mao ang mga filosofiya nga batok sa reliyon.
Sa atong panahon karon daghan ang mga filosofiya nga gipakatap nga sumpaki sa Kristohanong reliyon. Kini nga mga filosofiya sama sa materialismo, sa sekularismo, sosyalismo ug uban pa nga nagtanyag sa tao sa katagbawan ug kalinaw hawa sa reliyon. Ini sa pagpangita sa Dios gihimo nga tumong sa kinabuhi sa tao ang pag-angkon sa mga butang kalibutanon sama pananglit sa bahandi, sa dungog ug sa gahom. Kini nga mga filosofiya nag-isip nining kinabuhi nga mao lamang ang kinabuhi din ang tao ang moangkon sa iyang kabalingong katagbawan ug nagtudlo nga ang pagpanimuha sa paghibalo sa kinabuhing espiritual ug ang sunod nga kinabuhi usa lamang nga way kapuslanan nga pagpanimuha. Busa kitang mga magtotoo ang nga masayod sa mga haylo ug ganin niini nga mga filosofiya aron kita makalikay nga mahitumpawak ngadto niini ug mahimo nato ang pagsupil usab batok niini. Sa katapusan giskutan sa simbahan ang kinuyukan nga hinungdan nganong ang tawo motulikod gikan sa Dios ug mopadulong ngadto sa dani sa mga butang binuhat sa dili makatarunganon nga paagi ug kini mao ang sala. Kinahanglan nga atong ambuhan nga naa sulod kanato ang hilig ngadto sa pagpakasala nga resulta nitong pagkapukan sa unang tao. Tungod sa sala ang tao naghupot sa katakos sa paghimo sa labing ilad nga kadautan ngadto sa isig katao o ngadto sa tibuok kabuhatan nga makita nato diha sa mga pangitabo sa kasaysayan. Ang kasulatan ay pahayag nining maong kahimtang sa tao. Kung mabasa kini nato sa Juan kapitulo 3 bersikulo 19 ngadto sa 20 nga nagkanayon. O kini maong silot ang kaayag niyanhi sa kalibutan apan gipalabi sa mga taong kangitngit kaysa kahayag. Kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag ug dili moduol niini kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Juan kapitulo 3 19 ngadto sa 20. Sa diha sa paragraph 30, parafo 30, nagkanayon ang katesismo paglipay kamong tanan nga nangita sa Ginoo paglipay. O kini siya gikutlo gikan sa Salmos 105 bersikulo 3. Bisan ko ng tao na mahikalimot sa Dios o sa likway kaniya, siya kanunay nga nagtawag sa matag tao sa pagpangita kaniya aron makakaplag sa kinabuhi ug kalipay. Apan kini nga pagpangita sa Dios nangayo gikan sa tao sa pagbudlay sa salabutan, sa maayo nga kabubuton, usa ka mo paubsanon kasing-kasing ug usab sa pagsaksi sa uban nga nagtudlo kaniya sa pagpangita sa Dios. Niini nga panudlo sa atong simbahan atong masayran nga ang Dios naghatag kanunay og kagayunan sa tao sa pagpaduol ngadto kaniya. Ang sanalang panulundon wala makapapa sa hingpit sa kinayanhon nga kaayo nga gitisok sa Dios diha sa tao ug taliwa sa pagsupil sa tao. Ang Dios kanunay nga nagtagad sa tao ug nagdani kaniya pinaagi sa grasya aron nga ang tao mopaduol sa kahayag ug makinabuhi subay sa kamatuoran nga moituyo sa Dios alang kaniya. Ang tampo sa tao di sa proseso sa pag-alim kaniya gikan sa samad o sakit gumikan sa sala maong iyang pagbudlay sa iyang salabutan ug pagbaton sa maayong kabubuton. Kini nagpasabot sa iyang pagkaandam sa pagdawat sa lihok sa grasya sa Dios sulod sa iyang kasing-kasing. Dinhi ang simbahan magpahinumdum na usab kanato sa atong dakong responsibilidad sa paggiya sa uban gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag, gikan sa kasaypanan ngadto sa kamatuoran, gikan sa gahom sa yawa ngadto sa grasya ni Kristo. Usa-usa kini kadakong pag-agda kanato nga kitang magtotoo nga kinahanglan dili lamang nga atong ikinabuhi ang atong pagtuo kundi dili nga kinahanglan usab nga ato kining isangyaw pinaagi sa mga puo. Mga igsoon mao kadto siya ang mga panudlo sa atong simbahan mahitungod sa pangandoy sa tao alang sa Dios. Nagpasalamat ako kaninyo sa inyong pagtan-aw ning atong programa din sa YouTube of the Faith kon kabahin sa pagtuo. Kung kamo nakauyon ning atong programa, palihog og subscribe o palihog usab og share ini kadto sa uban aron mas daghan sa atong mga igsunan ang malamdagan kalabot sa atong pagtuong Katoliko. Daghang salamat.